Yan na. So guys, diyan na mi guys. Among Barrio. Welcome home. Barangay Tibo Boyog Leyte. Diyan na mi guys. Agi, kalinaw sa dagat. Yan guys oh. Oh. Arang kalinaw guys. Yan oh. Yan na mi guys. Mura na mi gipang hamuyan. Thank you Lord. Yan. Yan guys oh. Pagbangka guys. Ito pa si Day dito palutaw. Siya guys, dami dari. Ha? Oh. Yan guys oh. Arang kanindot sa ha? Guys, ang kalinaw sa dagat. Ayan o. Bugat ng bugas mil. Sorry ko. Munujiri mana? No. No. Ikaw mag-alsa sa kuwan, bugas? Sabi. Sa duro? Dapat lagi na, gibal. Hindi, pwede mo ibuwad na. Ikaw, ang pugngan. Anong ikon? Sinaw-sinaw patasa. Pwede ha, pwede sa. Sige. Kaya ba? Hindi, hindi may gano'n. Ang minawa. Grabe nito, arang hunasa. Wow. Very beautiful ang dagat, guys. Torag puro. Ito, guys. Among pangaliguanan kadtong puro. Ito si Jack. Muni ang mong baybayin, guys. Hunasan. Arang ka linaw kaayo. Yun siya guys, oh. Ang kalinaw. Ang dagat. Huwag na ito guys, ang bangka. Hindi naman na umapag. Ingat sa iglawom. Nababag. Wa man pud makuha sa ano igilid. Kaya po di dungdung uy. Kasi yung patingtang, kasi lagi. Ha? Ha? Wala sila sana. Ha? Hindi ba itong kan dyan? At hindi siya. Sabi niya na nandito lang kinalos mo. Basta hindi na dito. Ano Ano mo tama ito sa ano masyado dito? Be! Yung sinilas ko na saan? Sako. Ito sa sako dito. Sinilas ko. Ma! Nabita yung sinilas ko. Samal ka kasi, hindi ka magdahan-dahan. Hindi ba sa ubo ni? Ano mang gawin? Doon na sila. Wait! Ang kaning gamit. Anong gamit ka? Hulog. Ang kaning kanina. Doon na dyan ka pa kanina. Yan. Ay, nalaglag. Anong nalaglag? Ha? Yan. Hello guys! Diyan ako mga taga-bukid. Nanglugsong na sila guys. Welcome! Mga macho ni guys. Oh. Charan. Ay, be, sa mama mo. Ha? Si mama. Si mama ni mo.
Oh. Yun guys, oh, wow, arang kalinaw ang dagat. Pas ano nang? Oh, nice, arang kalinaw guys. Yan. Nasan? Oh. Napaka-pretty guys.